Ni atuhang lubi ang gamitin guys, kanang ang iyang bunot green pa kay aron lami siya malasahan nato ang lubi sa atoang nilusak. So atohang saging tara pakpakan pa nato guys, unya brown sugar atohang gamiton. So more ni tulo ka buok ingredients o magama ta og saging nilusak guys. So mag-start na ta maglusak. Guys, kani atohang panit guys sa saging, dili sini nato ilabay kay mo ni atohang gamiton sa paghindo sa atohang alho guys, kani panit sa saging. So lakaw ko guys kay nahunaw ko sa kamot kay lisod ko og atong kamuton ni hugaw atohang kamot. Bitaw kani guys, mo ni katong saging dahon ato ang hinlo sa kaya guys, atong gihugasan ang lusong ang alho ato ang higwasan sa atong hinluan pinaagi sa pakpak sa saging. So sugod ita guys. Naglubi guys. Ayan.
saging nilusak guys. Kanya, kuan guys, kanang naay. Stress ka na. Okay ka pala guys. Ang saging nilusak guys, dili na si Jagi. Kuan guys ha, dahil mga istorya ang saging nilusak kuno. Nga ba? Gisupa kura kuno na siya itaw dili guys gigamitan na siya og lusong o alho. So kani may lusong o kani alho kani gibutangan nato sa saging. So hapit na ta mahuman guys. So nya igbutang ninyo asukal guys, tilawan ninyo sakto ba guys katalisin. Hindi o kuwang pa. Butangan o brown sugar. Butangan to brown sugar. Kuha na guys, pila na ko katuig nga wala na kakaon og saging nilusak kay wala ginilusong og alho. So shout out di ay og sa nagpahuwang sa alho sa lusong nila Auntie Mila Oclarit og ni Uncle Iyong. Daghang salamat sa pagpahuwang sa lusong og alho kay nadadyo na gud dagatohang saging nilusak. Kay di man pwede guys, so gato ra ning supaon guys. Okay. Lain, luod. So, inganhi ang gamitin guys, lusong alho. Di og namaminganhi guys, lusong alho, naguba na. Sa una ra ko. Karaan dya. Mangita ko, kinsay magama og lusong alho kay. Lami, bisa pa din ka, ang tao. Saging nilusak. Lisod po ni saging hago guys. Tingog nag-Shopee guys, 11-11 man ron. Abang tingog diya Shopee kay wa koy pang at puro ra na add to cart nga. Why place order. Why kwarta. Idawat otro guys, tamis na lang. Dami. Atong gigamit guys kanang guwang ra gazid nga lubi kay og katong patay. Lain dili mo lasa na. Dalami atong kuan guys. Atong saging nilusak. Promise. Kung ibaligya ninyo guys, kani inyo ang hulmaan, ihulma, pero kani di man ibaligya, pero ako ragi hulma kay are nice tanawan. Kapiwet, nilusak, may pares na. Kaya ron, kuhan, lami. Kung sing asukol. Ano na ipares na mo? Sa kuhan, kape, nilusak. Ano? Thank you for watching. Bye-bye. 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 Come on. Bye-bye.